Maglista sa ta. So kinsa tong nang hatag. May buntag sa tanan. May buntag mga lods. October 30 na. Putar na ta. Para sa atong gusto mahimong barangay kagawad o barangay kapitan sa tong lugar. Dili malimod nga dari sa Pilipinas aton nang gikulture ang pagdawat sa mga kitawag nila nga boat buying. What? Butang na lagi na to sa atong gugulingon. Nga sure your blessings lang gikan sa ila. Lagi. What? Pero nara sa tuwa. Kung kinsa atong dapat butaran. Kinsa ang tan-o na to nga insakto nga butaran sa ila. Hindi pun malimod. Maski og si tarong nga kandidato muhatag yapon og kwarta sa tuwa. Alam di sa muhatag di man pud mo mubutar. Karon magsayuta para mubutar sa mga kandidato nga tan-aw nato nga angay butaran para sa ilang mga posisyon nga daganan. Ana, banta. Banta sa pagbutar sa ilaha. Meanwhile, maglista sa ta. So kinsa tong nang hatag. Gago! Kinsa tong angay nato botaran. Meanwhile, Ani ang natanda karon para magbotar. Dali na kay nato nakita ang atong room assignment tungod sa mga staff nato sa pamalik na nasa gawas. Kaya tagan mo nila ani guide para dali ra makita ang atong room. Dagan punta ubay-ubay dari nga mga botante sa yukod nagbutar. Butar na ta. meanwhile, Manamig butar. meanwhile, Yeah, sa style sa imong pagbutar. Style sa kong magbutar? Siyempre, priority ginang blue. Sunod ang yelo. Sunod sa yelo, green. Blue dayon. Maulahig yun ang pink. Gago! Wala na yung orange. Wala na yung orange. Joke na.